Katauhan, karulat tuwad siya, dito sa kalangitan, naganda mong tuluyan, sa tanan nga malaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, uhaulog nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dili sa kalibutan, uhaulog nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dili sa kalibutan, uhaulog nalilon ang nagtuman. Uhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon ni ining taknaa padayon kami nga maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat kanimo o kini nga programa Ginoo unta imo nga panalanginan nga mahimo kining kasangkapan o instrumento sa pagpaabot ngadto sa mga nagkalain-laing mga dapit pagpahibalo sa kahayag sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa, panalangini kini nga istasyon, o panalangini ang mga tao nga nagapatalingog sa imong pulong, diha sa imong pulong unta sila Ginoo matagaan og kahayag sa kamaturan. Ang imong pulong mauntay may gahom sa pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi ug diha sa ilang mga kasing-kasing mutubo, mugitib, mubidlisyo ang kahayag sa kamatuoran ug sila mahigugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pag-ampo, among tuuhan ug lauman nga amo kining madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among amanduluas. Amen. Well, mga higala, sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa. Sa gihapon kami magatunol ug magapabati sa inyo sa usa ka malipayon nga pagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas kutob sa giabot sa atong Sevilla ug ngadto na sa nagkalain-laing mga dapit o mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ding atong programa through Facebook Live. Welcome ug ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Well, sa gihapon mga higala, no? Sama sa atong naandan sa bago pa ta moadto sa atong main portion, ato sang ibanan og pipila ka mga text message nahidangat din sa atong cellphone, no? Gamay lang gyud, ato lang ning kuan, ato lang usa gid ning inyo lang gid ning sabton tungod kay tanawa ang kadagan ang 385 text messages ning niya sa akong cellphone. Ang uban ani natan-aw, ang uban wa pa to nas ilawom pagyud kayo, layo na gyud, no? Mao na nga kami nagtuo nga inyo raming sabton tungod kay di na magid namo ni kaya ang pagbasa ani ura mismo sa oras kay wa man tay sapat nga panahon kundi ang maagian na lamang, no? Ato ning basahon, Brad John. Good evening ninyo tanan. Minaw mi karon diri daha diot San Isidro Leyte. Si Arnel RCP di ni Brad
Thanks and God bless. Okay, dagang salamat Brother Arnel RCP diha sa daha diot San Isidro Leyte. Og unya kumusta ko diha sa tanang mga kaigsunan, lalong-lalo na sa ilan ni Brother Inting Mahait og ni Sister Mabel Mahait og nila ninyong tanan dinha. Okay, ato ning basahon pa, sir. Nalipay kaayo ko aning inyuhang programa sa kahanginan. Kay kung kining inyong programa wala pa namo matuklasi, hangtod ron di pagyud ko mausab sa akong kinabuhi. Hinay-hinay ko nang giusab, sir, ang akong kaugalingon. Ang wa pagyud nako mabiyae sa hingpit ang pagpanigarilyo. Pero og pag-inom, sir, usahay matintal gyud ko oy, pero tagsa na lang kasyat. Unya paninguhaon gid nako, sir, nga mausab ko kaysa una inom, sugal, sigarilyo. Unya may panahon pa, sir, nga muapil kog pangawat kay among sumsuman. Salamat sa pagbasa, sir, inyo ning avid listener. Okay, salamat pagkayo, no, sa imong pagpadayag nga harap-harapan gyud kay kahanginan niya. Muapil kapos pangawat kay inyong sumsuman. Aw, mao lagi na tanang bisyo na ana basta nga si Kristo wala pa sa ato nga mga kinabuhi, no? Okay, ato paning basahon, sir. Doon ako'y pangutana ni, so dili pa ni nato matagaan og higayon ron tungod kay ni apatay gipadayunan nga pagtubag nga pangutana, no? O niya kuan di ay kanana ang maayong pagpaminaro ni Ma'am Ispe aniban diha sa San Isidro Leyte uban siyang pamilya. By the way, diha sa Ormoc, no, ni Sir Line Merced. Sir, salamat yun kayo sa imong load nga 100. Adtong miaging gabi nagsigigig kog panawagan og kinsa to, no? Unya imo man dito, Sir Line Merced. Sir, salamat kay sir sa imong 100 pesos nga load. O gana salamat yun kayo nimo. Okay, ato paning basahon, Bra John, maayong gabi. Naminaw mi karon sa inyo nindot nga programa dinhi sa isla. Nindot nga naminaw mi karon sa inyo nindot nga program dinhi sa isla duong Sitio Tinago. Great ko sa mga naminaw karon nga mga gwapo, si Jovel og Edwin og Kukong. Kusog kaayo kay naay trumpa. Lanog-lanog mo diri, Brad. Gigi Humula ni tang sa pagbasa, Brad. Okay, daghang salamat, Brother Gigi Humula, sa inyong pagpaminaw. Unya lipay sad ko sa inyong participation diha nga gigamit ninyo ang inyong mga amplifier. So maura ni ang pinakasimple gyud nga paagi nga mapaabot sa inyong mga silingan ang mensahis pulong sa kamaturan pinaagi sa amplifier nga nagagikan diri sa atong programa, og di nagyud na makamahay pa ang inyong mga silingan unya sa adlaw sa katapusan nga naay mingon wa may nakasulti lagi sa inyo sa amo. Karon nasultian na gid sila. So salamat sa Ginoong napaabot nila ang mga mensahis kaluwasan. Maayong gabi inyo, brother. Tanan great lang ko ni Joy Mahinay og happy birthday gikan sa Youth Company sa Tambungon. Okay, Sister Joy Mahinay, happy birthday gikan sa Youth Company sa Tambungon o gikan pud namo diri sa Jesus is Oho. Maayong gabi inyo diha, kuya. Great day ko kay Kuya Rini Almensyon nga always maminaw sa inyong program uban ang iyang minahal sa kinabuhi. Thanks and God bless ninyo diha, kuya. Agikan ni kang Brother Glenn Escalikas, atong matso og gwapitong batanon. Salamat yung pagpamina, Brother Glenn, no? Sa paminaw nyo sa ato nga programa. Well, niya patay basahon. Ang ako man god, sir, nga gikahibudngan gyud kung ano nga iapil man gyud sa huna-huna sa tao sa ilang pag-ampo ug pag-alagad kanang larawan. Kadtong akong apuhan, sir, naabtan pato nako, maopoy trabaho, magsigi og pangkulit, unya pagkahuman ang mga tao pod ilang pamisahan unya ampuan.
nahibong gyud ko ana sir. Sagdi lang ha, ay okay bong kay naaman diha nila gibutang ang ilang pagtuo, ang imo nga kinini ang kuan imo lang sabton ang kamatuoran, pasagdi na lang na sila. Ang importante mao nga ikaw mismo maghimo og butang nga maluwas ang imong kalag. Okay, good evening pastor. Wa ba makasala ang pare na uyab ang kantura Justin R ni Madridijos. Okay, Justin, ang pare ulitaw man na. Ug ang iyang kantura og dalaga unya nagkauyab sila away sa diha ang pare. Pero minyo ng kantura unya ang pare kay ulitaw man na o nakasaha siya si kapitong sugo di ka manapaw. Anang tanawa ang sitwasyon, Brother Justin. Ang pare ulitaw kung ang kantura daga nagkauyab sila, waay problema diha, maliban lang kung dunay gihimo nilang ismiringhoy, that is immoral. Pero minyo ng kantura giuyab sa pare, diha panapaw na sa gihapon na. Okay, sama sa ako brad, bibiya sa ako brad, sa ako asawa nya may tagsa-tagsa na may pamilya, mananapaw gihapon mi anak brad. Jard ni brad sa Kabintan Ormoc. Okay, Brother Jard, ang tinuod pagkasulti ato na lang di niingon gilabtan ang estado sa imong kinabuhi ron ha. Pero ang tinuod pagkasulti nasayod ka magyud sa pulong sa Ginoo. Kung kana pulos na mo muna ay pamilya sa imong asawa, mo na irong kanya-kanyang buhay na mo, unsaon ta man na di ang pulong sa Ginoo dawata na amna balaod sa Ginoo dili ka manapaw nakapanapaw gyud mo diha, no? Okay, maayong gabi sa inyong tanan pastor. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo. Permiming naminaw ninyo diri sa kauban nila ni Mama Lidwina ug ni Papa Antonio diri sa Tigbawan, Taboylan. Great lang ko langpod ko sa among pastor nga si Pilipis Sagadsad, si Iba Estanyero ni. Salamat pastor, God bless and more power sa inyong station. Okay, dagang salamat Sister Iba Estanyero. Hinaot pa nga naminaw kaunta karon sa ato nga programa. Brad, maayong gabi. Importante di pangutana ni. Ato lang unya ning tagag higayon ha, naghisgot manig bautismo. Sagi lang. Ato raning tubagon. May tungod ni ini. Okay, niya patay basahon na last text na lang ni akong basa ariyahan tanan ni kay mahurot ang ato nga kuan ani oras. Sir, sa panahon sa mga apostoles, sila dunay mga pagpangwali. Ang uban ning supak, ang uban nakabig nga naman ang pangutana man di ay ni, no? Sagdi lang ato ra ning tagaan hapog chance unya mo text rami kung tubago na ang inyong pangutana. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro pastor nga imo nang malili diha ang atong monitor kay basig mo reload na pud na karon. Okay, salamat Brother Johnny nga maayong gabi mga higala nga suking tigpaminaw nga naabot sa itong Sibya karon pinaagi sa radio o gingon man sa ato nga Facebook live, no? Welcome ka mo dinhi sa ato ka screen karon atong makita o atong i-welcome ang mga nakig-uban nato karon sa Australia diya si Gerardo Lebitania. Dade, may gabi ini mo diha dade. Uban ni Mami Banji diha sa inyong mga kabataan. Kamo may nag-a-appeal sa inyo sa among mga pag-ampo. Yung message nga gipabot ni, good evening brother, happy Sabbath sa inyo diha, happy Sabbath sab no? Nya diha sab si Bianang, happy Sabbath. Nya diha sab si Sister Disa Tirana Venezuela, happy Sabbath sa tanan. Diha sab si Day Adventist, mayong gabi sa tanan og happy Sabbath from Ma'am Bahaw. Diha usab si Brother Joseph Kimno, yang message mayong gabi usab diha kanino sir Pastor Joel Tirana og salamat na usab sa atong buhing Dios nga naa kamo sa kalinaw sa kanunay sa kinabuhi og naa karon nagapadayon na usab sa pagmensahe sa pulong sa atong Ginoo og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon. Salamat kaayo sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw
mga igsoon og padayon ta sa walay ko kaluya og salamat sa pagbasa pastor and God bless. Happy Sabbath mga igsoon, keep safe sa tanan. Okay, salamat Brother Joseph no. O niya diya sab si Rosemary Batuhan Batol ayang message mayong gabi Kuya John, naminaw na pud mi diri karon. Happy Sabbath day ninyo. O niya sa Australia diya gihapon si Sister Vanje Lubitania ang iyang message, good evening brother. Si Vanje ni sa Vanje ni listening from Australia, like your uniform. Okay, salamat na. Thank you, Ma'am Angie. Mga dinunit rin taon ni sa Donated ni nya partera bagad gipasidan-an mi for how many times nga di gid musipyat among baba nga isulti dinhi niya kay gidonate ro ni. May panaho kaning mahitabo gani nga makita ninyo nga ang among color sa among gisulob pareha gyud kana mga donation gina. Okay no, niya dia sab si Nathaniel E. Lucero Jr. Yung message, Happy Sabbath, watching here sa FB Live in Camotes Island. God bless. Okay, salamat sab no. Niya sab si Brother Will Tumakas sa Iloilo. Niya dia sab si Gracia Lucero, yung message, Happy Sabbath, God bless ninyo. Din ha, watching here in Camotes Island with Papa Shim. Niya sab si Gretchen Novella, yung message, mayong gabi sa inyo diha Kuya and Pastor. Happy Sabbath and God bless. Dili sa mi makapalanog sa inyong program karon kay nagsige man og uwan diri. Pero always mi diri nagpamati sa inyong programa. Salamat sa pagbasa Pastor. Okay, salamat no. Karon atong mga viewers nga wala nagpaabot og mensahe dinhi ato sa gyapong tingbon sa pagbasa o niya panahon sa pagtubag sa pangutana. Sa pagkakaroon mao pa man ito nakita dinhi ako sang ibalik ang panahon diha nimo Brother John. Okay, Brother Libby, mas bahay po siguro nga maibanan dadiha ang imuhang mga pipila ka mga text diha sa imong text message. Okay, digan salamat Brother John. Ato ning pangbasahon ang mga text messages nga niabot dinhi sa ato nga cellphone. Mayong gabi Sir Libby, Sir John, Pastor Joel, naminaw ko karon. Sir, nindot kayo ang inyong pagpasabot sa mga pulong sa Ginoo. Suking tigpaminaw jud ko. Ninyo Sir Libby, greet lang ko ni Brad Joseph Kimno from Mark John sa barangay Taytayan, Bogos City. Okay, maayong gabi ni mo dia Mark John no. Niya pa itong tanahon. Happy Sabbath mga brad, mo greet ko sa Tagaluna, Ormoc, ikatulo ugma kasabado sa atong home division uban nila ni Sister Bincia og iyang igsuon nga si Brad Simo og okay, something's missing man di nato mabasa ang sumpay. Okay, kanang relihiyon negosyo na maunang kusog kayo mong manghilabot tungod kay aron daghan namong mga katungan mahukman maumay klaro sani kuan siya. Sige, padayon nila nagbasa Brother Libby bisag unsa iyang gisulti din ha ay aron pod mapadayag sa kahanginan ng iyang huna-huna kay di naman ta matingala ana kay bisan pa sa unang panahon mga apostolis og si Kristo dunay mga tawo ni supak. Mao na nga ang atong giwali dinhi pulong manis Ginoo nay musupak dili kita mo gisupak ana kun dili ang Ginoo kay iyam ning pulong. Yeah, text na dire Brad Libby, good evening. Palihog ko gipabasa kang Brad John ni Solomon. Sabi ni Silimon City, Bansinko, Bansay City. Wa man ni Kapitulo City ning Solomon. Kaya si Pietro siguro niya. Okay. Apa din ni mga reaction man niya? Kana Brother Libby, kanang iyang reaction nagamit na po naglaing number. Yan ilhan naman na. Ana nga di man kamaturan ang pangita na kay dili magud na maoy kuan, dili magud na maoy tunada sa tawo nga nangitag kamaturan magpakisayod sa pulong si Ginoo. Nya magbalhin-balhin man na siya og numero kay para lang gyud mapansin kay kiispigod.
Nya nahibaw na siya kay usahay muda mo gamit na taga-placer siya magpabuang-buang gyud. Buang gyud ug imong basahon ang text buang gyud. Unya usahay maari na diri sa purok 3 sa kananaang tambungon. Unya kananaang almaryo kanini ang lirasan unsa batong ihang gigamit nga kuan maari na sa poblasyon sa Midilin tumbiga maadto nag kananaang kuan maadto na og kananaang kuan Consuelo Camotes, Janice with love na siya. Unya naay mga taong mag-text og ingon ana. Og di ni siya kapareho ra pud niya pero di ta angay ana nga matandog tungod kay that is bad reaction sa pulong sa Ginoo. Unya sa unang panahon mismo gani ang mga nanagwali apostolis pa to. Unya si Kristo nagwali, dunay mga nagsupak, di ta matingala nga kung atong iwali karon ang pulong sa Dios, doon na po'y musupak. Okay, napatong basahon niya kang Mark John. Mark John. Okay, nagingon ni Sir Libe, hinay-hinay nagjud kong nibiya, hinay-hinay nagjud kong nibiya sa akong bisyo. Tungod sa inyong program, sir. Salamat sa mga pulong sa Ginoo, Mark John. Okay, salamat po Mark John, no? Nga imong yung gi-apply sa imong kaugalingon ang imong nadunggan sa atong tulumanon, no? Okay, sir. Naggimi og nagsige mig paminaw ninyo, sir. Naglanog-lanog mo din sir sa Argawanon. Sir, si Kristen Sikelio ni. Okay, salamat kayo Kristen Sikelio. Okay, sir. Mao gihapon, no? Gikan gihapon kang Sikelio. Okay, suya ramo kay kanang inyong relihiyon negosyo man na diin man mo nakakita og nasanto na walay kamot dalunggan mata og tiil walay mata kamuray nangabuang. Okay. Kung siya katamuning reaksyon na siya atong gitubag na to gingon nga ang Dios walay unod og bukog. Reaksyon niya version sa atong pagisgot kagabi sa kuan katong sa Santos. Santo. Pag ingong nasuya, layo ragid kaay ng istorya hawa, bisag tingis na lang ta. Unsa may kasuyaan nato anang bahina nga pulong nis Ginoo nga atong gibasa. Okay, guguro ta. Ang yang teksto, kanang inyong pundok maunay walay na santo kay gituligsa maninyo ang mga santo sa Katoliko. Si Ellen G. White nganuman nga gihimuan maninyo og ribulto. Na burikat mana tong dako. Nagimo ko ra tag revolto. Ay sag burikat ng dako. Kay kana na ang kuan og di man tinuod. Unya og daginuton pag nimo wa si kibaw nga mag-atubang siya na og kaso. Kay kuan pagbuling mo nas dungog pero sa ngano bagad nga ato pa man tagaan gyud og value sa atong hunahuna kay klaro man sa Biblia nga panamas-tamasan og pagabutang-butangan munang ayaw na lang na di na lang na daginuton di na lang na daginuton munang inako baganina nga naay mag-text magbalhin-balhin og kanana ang number parang mapansin nya kana pod og kana siya maumaor pod ni silang kinaiyaha maumaor pod ni sila nga ingon ana ang mga reaksyon dili kamatuoran ang gipangita dili kamatuoran ang gikinahanglan gibasa guna nato sa Biblia Pagkayan text ba John Abad kung magsimba dili man larawan amo gisimba si Ginoong Hesus man maghukom man mo sa tao dili mo maghukom ni Brother Libby pwede ra nga kuan ni kay this is kuan man ni kanana nga reaksyon sa atong gitubag so ato gid ni nga taga sa dilang muungot lang gihapon ta dinhi kanagong iyang pagpasabot base og wa pug kaayo niya masusi ang ilahang pagtulon-an o doktrina no nga wa sila magsimba anang kanana ang mga larawan si Kristo ang amo gisimba nindot na pero mao lagi na nga wa gyud tay labot wa gyud bahin sa pagampo pagpangalagad kanang mga kinulit o mga larawan mga linilok
sa atong pag-ila diha kang Kristo. Kanagingong wa mi nagsimba ana ni as akong kamoto. Kamong nagtan-aw sa atong programa through Facebook Live, makita ninyo sa akong kamot, gigunitan ko ning balasahon. Iya gini sa Iglesia Katolika kay ang imprimatur niini mauman si Julio R. Cardinal Rosales. Unya ang nihil obstat ani si Messenger Esteban Montesillo, ang Vicar General. Unya nag-ingo din Novena Perpetua sa Senyor Santo Niño sa Sugbo. Unya sa page 3 atong basahon niya. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang akong hari ug akong Dios, nagasimba ako kanimo. Unya mo dinay nga wa mo ana magsimba kay si Kristo ang inyong gisimba. Mas maayo siguro nga imo usa nga tun-an pag-ayo ang inyong pagtulon-an, inyong doktrina. Una ka muriak og ingon ni ana kay mahug ka man hinuon og naignorante sa inyong kaugalingong pagtuo og doktrina. Di ba? Siya ron naman po, dili ka gyud makasabot nga giingnan ka nga kami diri wa mi nang hilabot, igo rami nga nagpasabot. Klarong-klaro sa imong igdulungog nga atong gibasa dinhi sa Biblia. Nan ayaw mig tanduga diring nagbasa sa Biblia ug naunsa ka may imong gibati na ang Biblia mo'y rumbuha. Pero naingon tingali ka na kay wa kay Biblia. Pag naa pa kay Biblia, di ingon ana. So, ug naa ma kay Biblia, basaha gyud pag-ayo. Okay, go, Brother Levi. Okay, wala na, Brother John. Okay, balik yung panahon. Na. Sige. Ani sa ta, usan atuloy padayunin ning kuan. Mahitungod ani, anhin na lang ta. No? May tungod ni ana, unang-una, no? Sulay ragod pagsabot kining mga bahina, brother, kay wa man na nimo ikuan ang imong kuan imongan, no? Wa man na nimo isultiri pero okay na. Pamalandunga kuno ni pag-ayo kung diha sa kinabuhi sa tao nga nangalagad sa Ginoo og kabahin bagyod na. Kana bang gihisgutan nimo og santo? Unsa may imong huna-huna og pagsabot sa pulong santo ug santa? Santo gani lalaki, santa babae, kay Spanish term maguna siya. Pero pamatii kuno ni ang gihisgutan nini sa buhat kapitulo 17 bersikulo 16. Unya pamatii ini. Unya moingon kang nasuya mi? No way. Nganuman pulong man ni sa Dios ang atong gipasabot dinis kahanginan. Niao. Og samtang si Pablo, si Apostol Pablo niya, og samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Di pamalandunga kuno brother kay naarabay inyong rason nga naghimog kiruben unya ipalabas gid ninyo nga wa na masupak sa kabubuton sa Ginoo. Amo na lang ning isumpay sa pangutanas taga-Tambungon. Tanaw ha, nga si San Pablo nagpaabot siya sa iyang mga kauban nga mga apostoles sa syudad sa gitawag og Atenas. Pero sa dihang nasaksihan niya nga niining syudara na puno sa mga larawan, ang espiritu diha sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Ako ni gibasa ha, buhat 17:16. Karon kung atong pamalandungon, kung nahaom pa ni, insakto pa ni, nga kinikabahin sa atong pag-alagad ang pagsimba, pag-ampo og mga larawan kinulit, ngano mang nahitabo paman gyud nga ang espiritu diha sa sulod ni San Pablo nahagit sa pagkasuko kung kini uyon pa sa kabubuton sa Ginoo. Kung imong pamatian dinhi brother, sumala sa Mateo ana Roma kapitulo 1 bersikulo 2 ug 23 niya pamati Biblia gihapon niya nag-ingod dinhi sa ilang pagkamakainadmanon nahimo hinuon silang mga buang tingalig mo ingon pug ka kamuray buang niya akong basa sa 23 unsay basihan nagingon si San Pablo sa ilang pagkamaalamon mga dagko grado mga profesional pero nangaunsa nangahimong buang sa unsa man nga punto nga sila nangahimong mga buang ug ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan giunsa ang Dios
giilisan og mga larawan. Unya matud pa ni San Pablo, nahimo silang mga buang. Unsa maning naa aning mga larawan na? Sama sa may kamatayon nga tao. Ug mga langgam, mga mananap nga upat og tiil, ug mga binuhat nga nagakamang. Panid iragod. Na ay makita ni mo na nga ginganlang San Roque na asa tungod. Nagbarog ang iro kay kuno si San Roque. Mga ngayam. Unya, naapoy nagdaro, nagsunod sa kabaw kay si San Isidro kuno na mga mag-uum. Unya naapos Pedro, naapoy manok nga ugis kay kuno si Pedro mananari. Mga buhat-buhat ra na nga istorya kay miingon mas Kristo Pedro sa dili pa mutugaok ang manok, igalimod mo na ako sa makatulo. Pero kanang manok gibutang diha, wa na nagpasabot nga si Pedro mananari. That is illustration. Unya og moingon kang wa ninyo na simbaha, wa ninyo na ampo kay si Kristo aw dinayal kayo na sa kamatuoran. Kay akong gibasa dire sa inyo nga pagtulunan nga o Senyor Santo ninyo, nagasimba ako kanimo, ikaw ang among Dios. Mo nang gihisgutan sumala sa Nobena Perpetua, Senyor Santo ninyo sa Subo, unya sa page 3. Kung atong basahon din sumala sa Isayas 45:20, kini ang gihisgutan, no? Kung atong tan-aw din sa 45:20. Panagtigom kamo, panganhi paduol kamo sa tingob, kamo na nagpakagawa sa mga nasod. Wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan o nga nagampo so sa ka-Dios nga dili makaluwas. Giampuan gina ninyo bisag usaon nimo dinay-dinay nga wa mo anak magampo. Karon sa atong sa last portion sa atong gihisgutan kagabi no? Na nag-ingo din sumala sa Salmo kay aron lang gyud nga dinhi man gyud naiknat ang imong kilay ani brother. Pero I'm very sorry, pero dili gyud mahitabo nga ang bakak mo'y atong isulti dinhi kamatuoran gyud. Pamatiiran ni ang Salmo kapitulo 115 bersikulo 3 ngadto sa 8 kung unsay gihisgutan ni balikan ako kay dinhi man ta naghunong ani kagabi nag-ingon dinhi matud pa dinhi sa 115:3 1-8 nagingon apan ang among Dios anaa sa mga langit gibuhat ni ang tanang nakapahimuot kaniya. Ang ilang mga Dios man sa lapi ug bulangan kay sa unang panahon god wa kananaang wa pa man kaayoy kawatan tus unang panahon mga tumbaga pag gina sa lapig bulawan himuo mga Dios. Unya nagingon dinhi binuhat sa mga kamot sa mga tao. Nagisgutig binuhat sa tao. Sulti kuno ko og kinsay gipabarog diha sa inyong altar nga wa buhatag kamot og tao. Unya nagingon dinhi sila adunay bakba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Tanaw ha? Adunay mga igdulungog sila apan sila di kadungog. Sila adunay ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila nahisama kanila usama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. Sug ingon ni ini gidescribe gipisa-pisa giisa-isa pagsulti dinhi. Imposible nga kining mga butanga nga inyong nadungog og nabati karon wa ninyo masabti. Kay kung wa paghapon mo kasabot magduda na hinuon ko ana sa unsang katarungan o rason nga pagkasinsilyo nga pagkasulti unya wa pa ninyo masabti. Tungod ni ana wa na itugot sa Ginoo nga ang tao magbuhat magyukbo ug magampo. Diha gyud na sa unang sugo ikaduhang sugo des na pulo ka sugo sa Ginoo. Gawas lang kay kamo naghimuhimo masambog inyo pong kaugalingong na sugo nga inyong gikupitinsya na pulo ka sugo sa Ginoo. Niya ang napulo ka sugo sa Ginoo unang sugo gisgutan dinhi nagingon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Tanaw ha? Di man igyot nga wa gina di ka magbaton og lain nga Dios sa tubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Di gyud pabuhaton pero ngano magyong gibuhat man na ninyo? Larawan nga linilok.
bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tuas taas sa langit kun dinis ilalom sa yuta kun ana sa tubig ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako siyuba nga imong Dios mao ang Dios nga abubhoan. Dili iyukbo, ha? Pero hagkan usa nimo dayon paghaok nimo iaris agtang ipahid nga rin padung sa imong alimpuhan sangko sa imong buko-buko nagluhod ka. Karon kung bugat man ni sa imong huna-huna sa pagdawat niini wa gyud mi mahimo gawa sa pagtug-an ug pagsulti nimo sa kamatuoran kay